ni Kristo ug sa atong mga kaigsunan, mga viewers nga maglantaw nining ako ang live sa Facebook ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Mayong hapon kanatong tanan, mayong gabi, mayong buntag agad sa maabtan nining ato ang live sa Facebook ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Mga igsuon sa gihapon inyong ubos nga lagad si Brad G. Carlo Badinas makiguban na usab kaninyo kining usa ka oras aron magahisgot kita mahitungod sa ato ang pagtuong Katoliko. Mga igsoon, hinaot nga naa kamo sa kapiskays panglawas aron maayo sa bang inyong pagpaminaw mahitungod nining ako ang pagatukion karon nga mga pagtulunan mga igsoon. Salamat sa inyong walay hunong nga pag sunod nining ako ang Facebook live mga igsoon. Unya sa dili pa ta magsugod mga igsoon sa pagtuki sa atong pagahisgutan karon mga higala, sa di pa ta magsugod sa pagtuki sa atong pagahisgutan karon, ato sa ning ablihan sa hamubo nga pagampo kining ato ang Facebook live. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nakas mga langit pagdaygon ang imong ngalan. Kumabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinuno alawasa kami sa dawtan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, maayong hapon mga higala ko diha ni Kristo sa naglantaw sa ako ang programa. Salamat sa pagtan-aw ni Anthony Canilas. Salamat Brad Anthony sa imong paglantaw nimo kanunay sa ako ang programa. Ug ni Walter Apot, salamat sa imong paglantaw sa ako ang programa mga igsoon. Mga higala, ang atong paghahisgutan karon mga igsoon, usa sa mga doktrina nga sayop sa mga Mormons mga igsoon. Kita mga igsoon, familiar kaayo sa tinuhuan nga gitawag og The Church of Jesus Christ Latter-day Saints nga naila sa gitawag og Mormons, no? Kining The Church of the Jesus Christ Latter-day Saints mga igsoon, ang atong tukion karon mga higala mahitungod ni ining doktrina sa mga Mormons. Nga kining Mormons mga igsoon, usa ni siya kapundok nga tinukod ni Joseph Smith. No? Mao ning atong tukion karon mga igsoon, unsa maning mga doktrina sa mga Mormons. Kay kining mga Mormons mga igsoon, mao ni sagara natong makit-an nga mag-Amerikana, no? Kining mga Amerikano mga igsoon, kay mao man ni ang ilang gitawag og missionary. Ang ilang mga Amerikano magsuroy-suroy gyud na ngadto sa mga kabalayan, uban mga babay magsuroy-suroy sa kabalayan. Ang ilang buhaton mao gyud ang pagsangyaw sa tinuhuan ni Joseph Smith. Mo na giila nga Mormons, no? Daghan kay dali kay na nato silang mailhan kay mga sagaran ana, mga batan-on, no, nga mga Amerikano. No, nang uban na mga Pinoy, no, magmisyon na sila mga igsuon bisag diin dapita, maglakaw ra gyud na sila mga igsuon, no, magmisyon na sila mga igsuon aron pagsangyaw sa ilang tinuhuan nga gitawag og The Church of Jesus Christ Latter-day Saints nga naila sa gitawag og Mormons. Mga igsuon, do na ko'y basahon gikan gyud sa Mormons. Kini nga basahon mga igsuon, gikan gyud ni sa Mormons. Gihatag ni nila mga igsuon sa paghapon, no? Paghapon ni gihatag ni nila nako. Kay do na manggoy mga duha ka mga babay
nga missionary kuno sila sa Mormons, sa the Church of Jesus Christ Latter-day Saints. Unya ila akong gisangyawan mga igsoon, pero hibuong ko mga igsoon kalit lang silang misibat, no? Isibat sila kalit mga igsoon, dali kay nawa. Kay doon naman ko'y mga pangutana mga igsoon nga wa jud nila matubag. Kay matod pa sa katong usa nila kakauban nga babae, i-assignment lang na brad. Kay ako ra nang tubagon inig sunod balik. Pangutana mo balik pa ba kato? Mubalik pa ba kato? Hinagyud mo balik. Tulo ra gyud ka pangutana nako. Mga igsoon, wa gyud matubag sa duha nila sa duha ka mga missionary sa Mormons. Tulo ka pangutana. Duha man to sila ka babae. Akong gipangutana ang mga missionary sa The Church of Jesus Christ Latter-day Saints, wa gyud nila matubag. Muna nga gihatagan na lang ko nila basahon nila kini sa Mormons man no nga basahon ila kong gitagan unya kalit dayon silang misirit pasquitis wa na gyud ko kita na to nila asa na to sila. Unya ang title ani mga igsuon nga basahon ang pagpahiuli sa ebanghelyo ni Kristo, no? Matod pa dinhi sa title pa lang ganidaan mga igsuon, sipyat na kay matod pa dinhi ang pagpahiuli sa ebanghelyo ni Kristo, no? Nganong ipahiuli man ang ebanghelyo ni Kristo, na unsa man day ang ebanghelyo ni Kristo, no? Matod pa nila sa ilang pamahayag mga igsuon sa mga Mormons nga ang ebanghelyo ni Kristo mga igsuon nawagtang mga igsuon. Matod pa sa panudlo diri sa Mormons ato ning paklion, ang ebanghelyo daw ni Kristo nawala, no? Kay dihang nangamatay ang mga apostoles, nawala ang iyang ebanghelyo, nawagtang ang ebanghelyo ni Kristo. Kay tungod daw mga igsoon dunay nahitabong dakong apostasya. Unsa nang apostasya? Ang mga apostoles kaniadto mga igsoon gipanglutos, ang uban mitalikod sa pagtuo mga igsoon. Mao na ang ebanghelyo ni Kristo nawagtang. Mao na ang panudlo sa mga Mormons nga ipahiuli di ay ang ebanghelyo ni Kristo pinaagi sa bag-ong propeta nga mao si Joseph Smith. O sana sa mga doktrina sa Mormons nga sayop, no? Ang title sa ilang basahon ang pagpahiuli sa ebanghelyo ni Kristo. Nganong ipahiuli mang ebanghelyo ni Kristo? Naunsa man dayang ebanghelyo ni Kristo? Naunsa man dayang ebanghelyo ni Kristo nga nganong ipahiuli man? Kay matod pa nila sa ilang katarungan nawala ang ebanghelyo ni Kristo dihang namatay ang mga apostoles. Mao ni atong tukion karon kung tinuod ba nga nawa gyud ang ebanghelyo ni Kristo, no? Niya atong basahon dinhi sa pahina 8 sa maong basahon sa mga Mormons. Nagingon dinhi, ang dakong apostasya human sa pagkamatay ni Hesukristo, daghang mga sakop sa simbahan gigukod o gipamatay sa mga daotang tao. Ang ubang mga sakop sa simbahan hinay-hinay nga mipalayo sa baruganan nga gitudlo ni Kristo ug sa iyang mga apostoles. Tuldok, ang mga apostoles gipamatay ug ang mga katungod sa priesthood lakip ang mga yawi sa pagdumala, sa pagdawat ug pagpadayag alang sa simbahan. Gikuha gikan sa yuta. Klaro kay mga igsoon. Unya unsay gingon diri mga higala? Nga matod pa dinhi sa ilang pamahayag, ang mga apostoles gipamatay ug ang katungod sa priesthood matod pa dinhi hinay-hinay, no? Matod pa dinhi hinay-hinay nga nawa ang ebanghelyo ni Kristo. Mao ni mga igsoon nga usa sa panudlo sa mga Mormons mga higala. Matod pa dinhi ang pagpahiuli sa ebanghelyo ni Kristo sa pahina 11 na niha, kato akong gibasa pahina 8 man to. Ang dakong apostasya matod pa sa basahon sa Mormons. Unya dinhi sa pahina 11 nag-ingon dinhi, ayaw galihi sa taon ang suga para dili ta mag-itom diri atong naong. Unya nag-ingon dinhi sa pahina 11 ang pagpahiuli sa ebanghelyo ni adtong 820. 1820 sa ato pa ang pagpahiuli dai sa ebanghelyo nga nawa nahitabo pag 1820. Nahibalik ang ebanghelyo mga igsoon. Mao ni panudlos Mormons. No gingon diri. Gingon diri. Sama siyang gihimo sa tanang kasaysayan. Ang atong amahan sa langit bipili na usab og usa ka propeta
aron sa pagpahiuli sa Ebanghelyo. Ang ngalan ni ana nga propeta mao si Joseph Smith, mga igsoon. Klaro. Klaro kay mga igsoon ang pamahayag sa mga Mormons sa ilang basahon nga ang Ebanghelyo ni Kristo nawala, nawagtang. Mauna mga igsoon nga pag 1820 mga igsoon, gipahiuli ang Ebanghelyo mga igsoon, pinaagi sa propeta nga ginganlan si Joseph Smith. Mauna ang panudlo nga mga sayop sa mga Mormons. Kaya nga naman mingon tag sayop, kay matod pa dinhi sa ilang title, sa ilang basahon, ang pagpahiuli sa Ebanghelyo ni Kristo. Pangutana, Pangutana, unsa may nganong ipahiuli man ang Ebanghelyo ni Kristo? Na unsa man ang Ebanghelyo ni Kristo? Matod pa sa ilang basahon, nawala ang Ebanghelyo ni Kristo. Dihang ang mga apostolis gipamatay, dihang ang mga apostolis gipanglutos, nawala ang Ebanghelyo ni Kristo. Unya ang uban kunong mga sumusunod ni Kristo gipanglutos, ang uban mitalikod sa pagtuo mga igsoon, mo to nagkalam-anam og kawagtang ang Ebanghelyo ni Kristo mga igsoon. Ang pangutana, tinuod ba nga nawagtang o nahanaw ang Ebanghelyo ni Kristo? Ang tubag, dili gyud tinuod. Usani kadakong bakak, mao ni usani siya sa dakong bakak nga doktrinas mga Mormons. Sayop na ang doktrinas mga Mormons nga ang Ebanghelyo ni Kristo nawa kuno. Tinuod ba na? Di gyud na tinuod. Kay kung matinuod ang ilang doktrina mga igsoon, mahug og bakakon si Kristo ana. Kung ato ning tuhuan nga ang Ebanghelyo ni Kristo nawala, mahug og bakakon si Kristo na ani nun. Mahug nagbakakon si Kristo ani kung mao ning kalakiha. Kung atong tuhuan ang ilang doktrina nga nawagtang kuno ang Ebanghelyo ni Kristo, kay tungod kay ang mga apostolis gipamatay, ang uban mibiya nas pagtuo ni talikod sa Ebanghelyo ni Kristo, nawagtang kuno ang Ebanghelyo ni Kristo. Mao na pag 1820 nahibalik ang Ebanghelyo ni Kristo, pinaagi ni Joseph Smith o sana kabakak nga doktrina sa mga Mormons. Ngano mingon ko? Kay si Kristo mga higala dili gyud mamakak. Atong basahon ang Biblia mga igsoon, naman tay Biblia sa atong kamot. Kung unsa ka tinuod kung ang Ebanghelyo ni Kristo mawala ba? O nahanaw bang Ebanghelyo ni Kristo? Atong basahon. Ang Mateo kapitulo 24 mga igsoon, ato jud ning basahon. Kay mas maayo magbasa tag Biblia para dili ta ingnon nga gatumo-tumo ta. Atong basahon na. Unsa gingon dinhi? Mateo 24:34, Mateo 24 bersikulo 34-35. Nag-ingon dinhi, hinumdumi kining tanang mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Matapos ang langit ug ang yuta, apan dili gayud mapakyas, dili gayud mahanaw ang akong mga pulong. Aklaro kay mga igsoon, unsa day pamahayag ni Kristo? Mahanaw ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong dili gyud mahanaw. Pangutana, kinsa may tuhuan nato? Kining mga Mormons nga niingon nga ang Ebanghelyo ni Kristo na wagtang, o kini si Kristo nga nagtudlo nga ang iyang pulong dili gyud mahanaw? Dili man gani mahanaw niya, mawa na hinon ang Ebanghelyo ni Kristo. Busa dili tinuod mga higala nga ang Ebanghelyo ni Kristo nahanaw ug nawa. Matod pas doktrinas mga Mormons, kay si Kristo mga higala di gyud mamakak sa iyang gipanulti mga igsoon. Kay kung ato manggong tuhuan ang mga Mormons nga nawa ang Ebanghelyo ni Kristo tungod kay gipanglutos ang mga tinun-an ni Kristo, nawagtang kunong Ebanghelyo, una nahibalik ang Ebanghelyo pag 1820 tungod ni Joseph Smith. Kung ato manggunang tuhuan nga doktrina, mahug og bakakon si Kristo ana. Kay si Kristo mga higala namulong. Atong basahon og balik para sa mga Mormons. Paminaw mo kung dunay mga Mormons nga nagtan-aw sa atong programa karon, hinuktok yun ninyo kining tekstos Mateo 24 bersikulo 34-35. Atong basahon og balik higala. Unsa may atong mabasa dinhi? Sapagkat tinuod ako mag-ingon nganha kaninyo nga kining kaliwat dili mo labay, hangtod nga tanan kining mga butanga matuman. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw.
Di magani mahanaw ang pulong sa atong Ginoo. Nya moingon hinuon mo na wagtang ang ebanghelyo ni Kristo. Dili ba ang pulong ni Kristo pangutana Asa may nagsultig tinuod niini? Asa may nagsultig tinuod? Ang mga Mormons nga nag-ingon ang ebanghelyo ni Kristo na wala, na wagtang, o si Kristo nga nag-ingon nga ang iyang pulong dili mahanaw. Nya kanang ebanghelyo dili din na pulong ni Kristo. Be, hinuktukin ninyo mga higala. Kanang pulong ay kanang ebanghelyo. Dili ba day na pulong ni Kristo? Pulong ni Kristo. Di man na pulong siya ang ebanghelyo. Nya unsa may giingon sa balaang kasulatan? Ang langit ug ang yuta mahanaw apan ang akong mga pulong. Sa to pa ang iyang mga ebanghelyo. Kay kanang ebanghelyo pulong man na ni Kristo. Nya unsay giingon ni Kristo? Ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Sa to pa dili mawagtang ang iyang mga pulong. Dili mahanaw ug dili mawala ang iyang mga pulong. Ang iyang mga ebanghelyo ba? Kay kanang ebanghelyo pulong man na ni Kristo. Nya unsay giingon ni Kristo? Ang akong mga pulong dili mahanaw. Unya nganong ang mga Mormons nagtudlo man nga ang ebanghelyo daw ni Kristo nawagtang, nawala kuno ang ebanghelyo ni Kristo dihang gipanglutos ang mga tinun-an ni Kristo. Usa ni kadakong bakak sa mga Mormons. Mao na ayaw mo pailad sa mga Mormons mga higala. Kay gituyo kana nila nganong moingon sila nga ang ebanghelyo ni Kristo nawagtang kay aron ilang ipalusot nga si Joseph Smith maoy propeta. Mao na mga higala. Prangka-prangka lang pagkaistorya nganong gituyo na nila. Nganong gituyo na nila nganong nagdoktrina sila nga ang ebanghelyo ni Kristo nawala, nahanaw kuno. Kay ang ila ding tuyo aron mulusot nga si Joseph Smith mao ang propeta nga gisugo sa Dios nga mooy mo pauli, mooy mo pagpahiuli sa ebanghelyo. Nya unsa may ilang pamahayag dinhi sa ilang basahon sa Mormons. Niyang pamahayag sa basahon sa Mormons, ang pagpahiuli sa ebanghelyo ni adtong 1820. Liman kaniya na. Ang ebanghelyo kuno mga igsoon gikan ni Jesus Christ dihang namatay si Kristo. Gipanglutos ang iyang mga tinun-an ni Kristo. Gipamatay, nahanaw, nawagtang ang ebanghelyo ni Kristo og nahibalik kini. Nahiuli kini balik pag abot sa 1820. Ang nagpabalik niini mao si Joseph Smith nga usa ka propeta. Usa ni kabakak. Nganong ipahiuli man ang ebanghelyo ni Kristo nga wa man na mahanaw ang iyang ebanghelyo? Be, pangutanan nako sa mga Mormons, nganong ipahiuli man ang ebanghelyo ni Kristo nga wa man na mahanaw ang iyang ebanghelyo? Naunsa man ang ebanghelyo ni Kristo? Matud pa kuno nila na wagtang. Di gyud na tinuod. Kay kung moingon mog na wagtang ang ebanghelyo ni Kristo, mahugog bakakon si Kristo. Kay si Kristo niingon sa Mateo 24:34-35, mahanaw ang langit ug ang yuta apan ang akong mga pulong, ang akong mga ebanghelyo dili gyud mawa mga igsoon. Di gyud mahanaw. Nya moingon mog nawa ang ebanghelyo ni Kristo dihang gipanglutos ang mga tinun-an. Usa ni kadakong sayop sa mga Mormons mga higala. Mao na mga higala, dili mahimo nga ipahiuli ang ebanghelyo pag 1820. Ila-ila ra ng doktrina mga igsoon. Doktrina ra na nila aron ipalusot nga si Joseph Smith mao ang propeta nga mao kunoy gisugo nga ibalik ang ebanghelyo nga nahanaw, nga nawagtang. Sayop na. Kay ngano man, kay klaro kayo ang balaang kasulatan nga dili gyud mahanaw ang ebanghelyo ni Kristo, ang iyang mga pulong di gyud mahanaw. Di asa may tuhuan kining basahon sa Mormons o kini gyud ang Biblia mga igsoon? Di asa may yung tuhuan kining basahon sa mga Mormons o kini yung Biblia mismo mga higala? Mas motuo tas Biblia. No, mas motuo tas Biblia mga igsoon kay kining Biblia pulong yun na sa Dios. Gidawat na sa katawhan tibuok kalibutan. Nya kining basahon sa Mormons amo dawat raman ani ay amo tuo raman ani mga Mormons raman. Pero ang Biblia bisag unsa pay relihiyon nimo mga higala mutuo gyud tag mudawat gyud tas Biblia. Kay kining Biblia mga igsoon naila kini sa naila ni sa tanang katawhan nga mao ni ang pulong sa Dios. Universal knowledge na yun na nato. Nahibaw-an na yun na sa tibuok kalibutan nga kining Biblia pulong sa Ginoo. Anya karon? Pangutana. Nganong ipahiuli man ang ebanghelyo kay matud pa nila na wagtang kuno. Sayop kana. O sana kabakak wa mawagtang ang ebanghelyo ni Kristo.
Kay si Kristo mo'y namulong, mahanaw ang langit ug ang yuta, apan akong pulong di gyud mahanaw. Di man gani mahanaw ang iyang pulong, mawagtang na hinuon, mawa na hinuon ang iyang ebanghelyo. Kadakong salikwaot anak mga higala, mao na usa sa mga palpaks mga Mormons. Nya ikaduha. Ikaduhang palpaks mga Mormons, matud pa kuno nila niadtong 1820 mao kunoy pagpahiuli sa ebanghelyo. Unya ang nagpahiuli kuno niini mao si propeta nga mao si Joseph Smith. Tanawa ha? Ang nagpahiuli sa ebanghelyo si Joseph Smith. Kano sa nitabo? Pag 1820. Sa to pa sa wa pang 1820, sa to pa pag 1817, 1816, 1815 wa pa kunoy ebanghelyo. Tinuod ba na nga wa pag yu ebanghelyo? Kay nahibalik man kuno ang ebanghelyo pag 1820. Mao ni ha ilang panood ha, pag 1820 mao kunoy pagpahibalik sa ebanghelyo pinaagi ni Joseph Smith. Karon sa wa pang 1820, pag 1819, 1817 o 1816 wala pa ba ebanghelyo niya na? Ang tubag naa nagyoy ebanghelyo mga higala. Kay ang iyang pulong ni Kristo di lagi na mahanaw. Di gyud na mahanaw ang iyang pulong. Muna dili mahitabo nga pag 1820 mao puy pagbalik sa ebanghelyo ni Kristo. Sayop ka na. Sayop na kaysa wa pang 1820 sa panahon pa lang ni Kristo hangtod karon nagpabiling gyud na nga naa gyud ang iyang ebanghelyo. Kay si Kristo dili mamakak sa iyang gipamulong nga mahanaw ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong di gyud na mahanaw. Busa dili ta mutuo sa panudlo sa mga Mormons nga ang ebanghelyo kuno ni Kristo nawagtang, nawala tungod kay gipanglutos kuno ang mga tinun-an ni Kristo. Ang mga apostolis ni Kristo gipanglutos, moto dihang gipanglutos, gipamatay. Nawagtang sa kuno ang ebanghelyo. Tinuod ba na nawagtang? Atong patubagon ang Biblia na. Ato og yung patubagon ang Biblia. Kay di mahimong magbutbuot og tubag, no? Pinaagi lang sa atong unahuna kay mahug magmasipya ta. Biblia gyud atong patubagon. Okay, tinuod ba ang mga sumusunod ni Kristo, ang mga apostolis ni Kristo gipanglutos? Yes, tinuod na gipanglutos ang mga apostolis ni Kristo. Pero bisag gipanglutos ang mga apostolis ni Kristo, bisag gipamatay ang mga apostolis ni Kristo, nawa na ba ang ebanghelyo? Wa gyud mawa ang ebanghelyo. Hinuon ang ebanghelyo gisangyaw pa man gani. Nya karon kung nawa unsa may sangyaw kung nawa pang ebanghelyo ni Kristo? Ikaduha na pud ng bakak sa mga Mormons. Ikaduha na pud ng bakak. Kay matud pa kuno nila nga gilutos man ang mga apostolis, brother. Gipamatay man ang mga apostolis. Mo to brad, dihang gipamatay ang mga apostolis, dihang namatay ang mga apostolis, nawa na putong ebanghelyo. Kay kinsa man kuno mo sangyaw nga nangamatay man mga apostolis. Agoy, wa day mo kahibaw di ay bisag nangamatay ang mga apostolis, na anak sila mga sumusunod. Na ay mga tinun-an ang mga apostolis, oy. Kay bisag nangamatay putong mga apostolis, do na to'y mga sumusunod ang mga apostolis. Mo na iwa ninyo mahibaw atong basahon ang Biblia. Bisag gipanglutos ang mga apostolis, bisag gipamatay ang mga apostolis, wa gyud mawa ang ebanghelyo ni Kristo. Gipadayon kini pagsangyaw, nya moingon mo nga ang ebanghelyo na wagtang kuno. Okay, atong patubagon ang Biblia kung tinuod ba gyud ang ebanghelyo na wagtang dihang gipanglutos ang mga apostolis. Atong patubagon ang Biblia, lisod ning magbutbuo tag istorya ba. Importante ato og yung patubagon ang Biblia. Okay, basahon na to ha. Naa sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa unahan. Okay, atong basahon og maayo. Atong hinahinayog basa para masabtan ni sa atong mga higalang mga Mormons. Okay, kiniha wala ta manaot sa mga Mormons ha. Wa ta manaot, wala ta mo kundim sa mga Mormons. Kundili ato lang silang gikurhian sa ilang mga bakak nga mga doktrina. Pero wala ta manaot sa ilang personal ha. Wa ta manaot sa mga personal sa mga Mormons. Wa na to sila personal ha. Ato lasang ato la usa ning ato lang gikurhian ang ilang mga doktrinang sayop, no? Matud pa ni Limpanggong atong Gregory, i-accept ko bro, o i-accept ka bro, tatao bro, standby lang sa diha bro, i-accept ka. Ako sa ning basahon ang mga teksto ha. Okay. Ang title ni ini, Gilutos ni Saul ang Iglesia. Tanawa ha, gilutos ni Saul ang Iglesia. Pansa ng Iglesia, simbahan. Nya unsa may pamahayag sa Mormons? Atong balikon ang pamahayag sa mga Mormons naa diri sa atong kamot.
Ilahag yun ning basahon ha. Ilahag yun ning basahon. Wa ta magtumutumo mga igsoon. Matod pa dinhi mga higala, no? Dihang gipanglutos ang mga apostoles, gipamatay. Unya dihang namatay kunong mga apostoles, ang ebanghelyo sa kuno ni Kristo nangawagtang. Nawala kuno ang ebanghelyo ni Kristo. Unya nabalik na nahibalik kunong ebanghelyo ni Kristo pag 1820. Pinaagi ni Joseph Smith. Sa to pa sa wa pang 1820 wa pag yung ebanghelyo. Wagtang yun, nawaag yun ang ebanghelyo. Nya tinuod bang nawaag yung ebanghelyo? Bisa gipanglutos ang mga apostoles, gipamatay, nawagtang ba yun ang ebanghelyo? Be, unsa may atong mga tubag na to nini? Atong patubagon ang Biblia. Kung tinuod ba ni ang pamahayag sa mga Mormons? Okay, atong basahon ang buhat 8:1. Ang title nini, gilutos ni Saul ang simbahan. Tanawa, gilutos ang simbahan. Sa ato pag gilutos, sa ato pag gipangbukod, gipamatay, kay gilutos god. Karon, unsay mabasa dinhi? Ni ana gayong adlawa, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Tanawa, dili basta-basta, kay mapintas jud nga paglutos batok sa iglesia sa Jerusalem. Ang tanang mga magtotoo, tanawa, tanang mga magtotoo, sa ato pa, tanang yung mga sumusunod ni Kristo, tanang mga magtotoo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Hudiya ug Samaria. Sa ato pa di ay mga higala, mga suki nga tigpaminaw, nga dihang gilutos di ay ang mga magtotoo ni Kristo. Nagkatibulaag din ni sila. Unsa ning nagkatibulaag? Nagkabuwag-buwag. Nya unsay mabasa din nagkatibulaag ang mga apostoles sa lalawigan sa Hudiya ug Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diyos nun og nagminatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Tanawa, luoy kayong nahitabo. Luoy kayong nahitabo sa simbahan. Kay gipatay taon si Esteban. Kani si Esteban, o sa man ka magtotoo. Unsay nahitabo si Esteban gilubong. Kay nga naman, gipatay man ni si Esteban. No? Giunsa man ni siya, gidakdakan man ang uo og bato. Luoy kay si Esteban, gidakdakan yung uo og bato. Sa laing bahin na kamot si Saul sa paglaglag sa simbahan. Limang ka? Laglagon yun nilang simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo. Limang ka, gipangdakop ang mga magtotoo. Ang simbahan, gipangdakop. Lalaki o babay, gibalhog niya sa bilangguan. Versikulo 4, unsay nahitabo? Apan, ang mga magtotoo, bisag nagkatibulaag, nangadto sa nagkalalaing dapit, apan, nagpabilin gihapon sila, nagsangyaw sa mensahe, mga higala. Klaro kayo mga igsoon. Klaro kayo, bisag gipanglutos ang mga apostoles. Bisan ang mga magtotoo gipamatay, gipanglutos, wa maunsa ang ebanghelyo ni Kristo. Unsay nahitabo? Matod pa dinhi, ang ebanghelyo gisangyaw didto sa Samaria. Pero matod pa sa itong mga higalang Mormons, dihang gipanglutos kuno ang mga magtotoo, dihang gipanglutos ang mga apostoles, nawa og nawagtang kuno ang ebanghelyo. Pangutana, asa may tuhuan na to? Ang mga Mormons o kining Biblia nga akong gibasa karon mga higala? Okay, kamong mga naminaw karon, timbang-timbangan ninyo. Asa may atong tuhuan? Kining libros mga Mormons? Ha? Libros Mormons? O kining Biblia nga ako og yung gibasa? Kay matod pas mga Mormons, dili manggodrad, gipanglutos manggutong mga apostoles, katong mga magtotoo ni Kristo, gipanglutos, gipamatay. Muto dihang nangamatay ng mga apostoles, brad, nahanaw po to ang ebanghelyo ni Kristo, brad. Kay kinsa may musangyaw nga nangamatay mga apostoles. Tinuod bitaw, nangamatay ang mga apostoles, pero doon naman to'y mga tinunan. Doon na to sila yung mga tinunan. Unsa ng mga tinunan? Mga estudyante ba, naa sila yung mga tinudluan. Mauning mga magtotoo, gisgutan din nga doon ay mga magtotoo, nga bisang gipangluto sila mga higala, nagpabilin gihapon sila pagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo. Nya mo ingom og nawa ang ebanghelyo. Didto ra kuno mo balik ang ebanghelyo niadtong 1820. O sana kadakong bakak sa mga Mormons mga higala. Bakak man na, di man na tinuod. Kay kung tuhuan taning pamahayag sa mga Mormons, mahugog bakakon ang Biblia ani. Kay unsa may giingon sa Biblia? Niya basahon tagbalik, bisan ang mga apostoles gipanglutos, bisan gipamatay pa ang mga magtotoo ni Kristo, apan bisang nagkatibulaag ang mga apostoles, unsa may nahitabo?
Nawa bang ibanghilyo? Nawa bang ibanghilyo? Wala oy. Basaha gani oh. Dara oh. Naa magyud ato ni ipaduol unsa may mabasa nyo dinhi. Matod pa dinhi ang ibanghilyo gisangyaw didto sa Samaria. Liman kaniana. Bisag gipang lutos pang mga magtotoo. Bisag gipamatay ang mga magtotoo ni Kristo. Wa gyud mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Wala mawagtang, wa mahanaw. Dili pariha sa gitudlos mga Mormons nga nawa kurong ibanghilyo. Nawa. Unya nabalik ko no pag 1820. Sus kadako bang bakak ana? Dako ng bakak. Kay matod pa sa Biblia bisag gipang lutos ang mga apostoles wa mawa ang ibanghilyo. Kay ngano may mo kog wa mawa ang ibanghilyo? Kay ang ibanghilyo ilang gisangyaw sa Samaria. Karon kung nawa pang ibanghilyo nganong ilang mang gisangyaw? Kung nawa pang ibanghilyo unsa may isangyaw kung nawa pang ibanghilyo? Oh dara oh. Ang ibanghilyo gisangyaw dito sa Samaria. Unya nawa din na. Kung nawa pang ibanghilyo nganong duna may ibanghilyong gisangyaw? Sa ato pa mga higala, mga suki nga tigpaminaw, nga wa gyud mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Muna sayop ang doktrinas mga Mormons nga ang ibanghilyo kuno ni Kristo nawala. Kay tungod dihang namatay ang mga apostoles na wagtang na kuno ang ibanghilyo po ni Kristo. Muna pag 1820 gipasiguli na ang ibanghilyo ni Kristo pinaagi ni Joseph Smith. Tanawa ni ha. Dali kayo magamag istorya ba? Dali kayo magamag istorya. Mao na mga igsuon, mao ni ang ikaduhang bakak nga doktrinas mga Mormons. Una, unsa may una? Ang unsa na? Ang ibanghilyo kuno ni Kristo nawa dihang namatay ang mga apostoles. Unya, ako namang napamatud-an sa Biblia nga wa man gyud mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Kay niingon na ba si Kristo mahanaw ang langit og yuta, pero ang akong pulong di gyud mahanaw. Unya mawa niyo nung iyang ibanghilyo, di magani mahanaw ang iyang pulong. Be, asa may tuhuan nato ang mga Mormons og si Kristo. Unsa may giingon ni Kristo, mahanaw ang langit ug ang yuta, apan ang akong pulong dili mahanaw. Nya mangutana ko ninyo, kanang ibanghilyo pulong na ni Kristo dili? Pulong. O nya unsa may giingon ni Kristo, mahanaw ang langit ug yuta, apan akong pulong dili mahanaw. Mateo 24:34-25. Ay Mateo 24:34-35. Unya nganong moingon mo nga ang matod pas mga Mormons ang ibanghilyo ni Kristo na wagtang kuno nahanaw kuno dihang namatay ang mga apostoles. Bakak man na bisan pag nangamatay na tong mga apostoles wa magpasabot ang ibanghilyo na wagtang pud. Kay ngano man kay bisag nangamatay ang mga apostoles do na kadtoy mga sumusunod sila. Na atoy mga sumusunod o katong mga sumusunod sa mga apostoles mao toy nagpadayon pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na hinuktukin ninyong mga Mormons nga bisag nangamatay ang mga apostoles ni Kristo, doon naman to'y mga sumusunod. Doon na to'y mga sumusunod. Kaya kung wa po to'y mga sumusunod, no? Mahug og bakakon si Kristo. Mahanaw ang langit ug yuta apan akong pulong di gyud mahanaw. Di gyud mahanaw. Busa magpabilin gyud ning isangyaw ang iyang pulong. Kay di gyud mahanaw. Busa isangyaw ni ang iyang mga pulong. Mao bitaw nga dihang atong gibasa ang Biblia sa buhat 8:1 nga bisag gilutos ang mga apostoles, bisag gilutos ang mga magtotoo ni Kristo, wa gyud mawa ang iyang ibanghilyo. Wa mawa iyang ibanghilyo gani ang ibanghilyo gisangyaw didto sa Samaria. Nya maingon mo na wagtang ang mga ibanghilyo. Oh, kay ngano man matud pas mga Mormons na wagtang kunong ibanghilyo ni Kristo. Kay aron ilang ipalusot nga si Joseph Smith mao kunoy mopahasig uli sa ibanghilyo pag 1820. Mao day nga nanudlo sila nga ang ibanghilyo ni Kristo nawagtang para inig-abot sa 1820 si Joseph Smith na mao nay mosangyaw sa ibanghilyo. Mao din ning mga Mormons nagtudlo nga ang ibanghilyo nawagtang kay gituyo na nila para si Joseph Smith mulusot ba nga pag 1820 mao poy pagsangyaw ni Joseph Smith sa tinuod na nga ibanghilyo. Sayop man na kay ato namang gibasa ang Biblia. Buhat 8:1 ngadto sa 5. Bisag gilutos ang simbahan, bisag gipatay si Esteban, wa gyud mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Nagpabilin kini gisangyaw ang ibanghilyo ni Kristo ngadto sa Samaria. Nya moingon mo nawa ang ibanghilyo? Kung nawa pang ibanghilyo nganong gisangyaw maning ibanghilyo? O klaro anyo ang title lang ang ibanghilyo gisangyaw didto sa Samaria.
Karon kung nawa pang ibanghilyo, nganong gisangyaw pa mang ibanghilyo? Wala na unta ni isangyaw ang ibanghilyo kay nawa magang ibanghilyo. Oh. Kung nawa pang ibanghilyo, nganong gisangyaw mang ang ibanghilyo? Klaro aniyo, ang ibanghilyo gisangyaw dito sa Samaria. Nagpasabot nga mawa ang ibanghilyo, bisag gilutos ang simbahan. Pero para sa mga Mormons, dihang gilutos kuno ang simbahan, diha kunong gipamatay ang mga apostoles, nawa pod kuno ang ibanghilyo. Unya dito na kuno nibalik ang ibanghilyo pag 1820, pagkadakong sinipag kong ana oy, pagkadakong bakak ana. Bakak na ayaw gyud tuhuin ang doktrinas mga Mormons manghigala. Kay kung mutuo mo sa doktrinas mga Mormons, mahug nagbakakon si Kristo. Mahug og bakakon si Kristo ani. Si Kristo di gyud mamakak sa iyang gipamulong. Mahanaw ang langit ug ang yuta. Apan ang akong mga pulong di gyud mahanaw. Nya moingon mo mawagtang iyang ibanghilyo. Dili man gani mahanaw ang iyang pulong. Nya moingon hinumog nawa. Mao na mga igsoon. Mao nay hinuktoki sa atong mga higalang mga Mormons. Mao na inyong pamalandungan ba? No? Mao na inyong pamalandungi. Wa gyud mo kabasaan ang giingon ni Kristo mahanaw ang langit ug yuta apan ang akong pulong dili mahanaw. Nya moingon hinumog na hanaw ang ibanghilyo ni Kristo. Nya nibalik kuno pag 1820. Dili gani mahanaw sa ato pagikan sa anyo 33, 34, 35 hangtod sa pag 1820 hangtod na himo lang 2022. Wa gyud mahanaw ang ibanghilyo ni Kristo. Hangtod karon nagpabilin ang ibanghilyo ni Kristo gisangyaw sa simbahan nga gitukod sa Ginoo way lain. Mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wa na mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Dili pareha sa gipanudlo sa mga Mormons nga panahon kuno nga si Kristo namatay. Unya pagkamatay sa mga apostoles nawagtang kuno ang ibanghilyo. Nya didto na kuno nibalik ang ibanghilyo pag 1820 pinaagi ni Joseph Smith. Bakak man na. Dili gani mahanaw ang pulong sa Ginoo. Ang pulong ni Kristo dili mahanaw. Sa ato pagikan sa unang siglo hangtod karon 2022 na lang, hapit na lang mahimo, hapit na lang ma 2020, hapit na lang ma 2023, nagpabilin gihapon ang ibanghilyo ni Kristo. Wa gyud mahanaw. Wa gyud tuig nga ang ibanghilyo ni Kristo nawagtang. Wala gyud mga higala. Wala gyud. Kay balikon ko mga igsoon, ang ibanghilyo ni Kristo, ang pulong sa Ginoo, dili gyud mahanaw. Mas mahanaw pang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong di gyud mahanaw higala. Mao na mga igsoon, mao na usa sa bakak nga doktrina sa mga Mormons. Ikaduha, ang mga Mormons nagtuon man jud kaha og Biblia. Wa gyud mo kabasa aning buhat 8:1. Grabe naman po ninyo, wa di mo kabasa aning buhat 8:1 nga bisag gilutos ang simbahan, bisag gilutos ang iglesia, gipatay man gani si Esteban, gidakdakan ang iyang uog bato, gipatay si Esteban, bisag gilutos ang simbahan, bisag nagkatibulaag ang mga apostoles. Pruiba ba nga nawa ng ibanghilyo ni Kristo? Ang tubag wa gyud mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Kay si Kristo lagi dili lagi mamakak nga mahanaw ang langit ug yuta. Liman ka mahanaw ang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong magpabilin. Ang akong pulong dili mahanaw. Nya moingon mong nawa ang ibanghilyo, dili ra gina mahitabong mahanaw. Bisan paglutuson ang mga apostoles, bisan pag nangamatay ang mga apostoles, liman ka mahanaw lang ang langit ug yuta. Bisan pag mamatay pa ng mga apostoles diha, di jud mawa ang iyang ibanghilyo. Kay ngano man, kay bisag nangamatay ang mga apostoles, do naman na sila mga sumusunod. Naaman na sila mga sumusunod. Maunay mga tinun-an sa mga apostoles. Maunay magpabilin sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Dili kay sama sa giwalis mga Mormons nga dito na kuno nibalik ang ibanghilyo ni Kristo pag 1820. Pagkadakong sinipag kong ana. Pagkadakong sinipag kong dako kay ng bakak. Kay nga naman, bisan pag gilutos ang mga apostoles, bisan gilutos ang mga magtutuo ni Kristo, wala mawa ang ibanghilyo ni Kristo. Nagpabiling gisangyaw ang ibanghilyo ni Kristo, busa wa mawa. Gisangyaw gani, meaning wa gyud mawa kay gisangyaw gud. Wa mo kabasaan ang buhat 8:1 nga bisag gipanglutos ang simbahan, bisag gipamatay ang mga magtutuo ni Kristo, apan ang pulong, apan ang ibanghilyo gisangyaw gihapon sa mga apostoles. Busa wala mawa ang ibanghilyo mga higala. Okay, biyaan ta na. Niya na sa ilaing bakak sa mga Mormons. Biyaan ta na ha.
naa sa ilaing bakak sa mga Mormons. Unsay giingon diri? Niya sa pahina 11 giingon diri. Libro ni Mormon, basahon ni Mormons ha? Dara. Oh, basahon sa Mormons. Oh, na si Kristo nagunit og karniro. Gigakos ni Kristo ang karniro. Dara. Ikaduhaning bakak sa mga Mormons. Matod pa sa pamahayag sa mga Mormons atong basahon. Ang ilang basahon. Si Joseph Smith nakakita sa atong langit nung amahan og ni Kristo. Liman kaniya na. Unsa di basahon sa Mormons? Si Joseph Smith kuno mga higala nakakita kuno sa atong langit nung amahan og sa atong Ginoong Hesukristo. Tanawa. O sana sad ni kadakong bakak. Pila ra bay paggamag istorya oy. Kana kaya man anako akong ingnon lak nakakita ra ba ko sa amahan, nakakita ra ba ko ni Kristo pinaagi sa akong damgo. Kaya ra na nato. Pwede ra ta magbutbuhat og istorya ana. Dali ra kay butbuhat og istorya do. Dali ra kay magbutbuhat og istorya. Pero ang pangutana, kinsa mang tawhana nga nakasaksi nga si Joseph Smith nakakita sa amahan? Pangutana, kinsa mang tawhana nga nakasaksi nga si Joseph Smith nakakita jud sa amahan? Mingon ra ba ni sila si Joseph Smith raman brad? Uy, di na pwede. Di na pwede. Ang pangutana nako sa mga Mormons kay si Joseph Smith nakakita man ka sa langit nung amahan, pangutana kinsa mang tawhana nga nakasaksi. Bisag do na lay usa, kinsa mang tawhana nga nakasaksi nga si Joseph Smith gipakitaan jud sa amahan. Mingon ba ni sila, "Ala brad, si Joseph Smith raman ang gipakitaan brad, wa may laing nakasaksi." Uy, pwede ra na magama-gamaan. Uy, pwede ra na pwede ra maggama-gama si Joseph Smith og istorya ana para lang ipatuo para makailad. Parihara guna ni kuangko ni Felix Manalo. Nga si Felix Manalo nag-angkon-angkon siya nga siya kuno ang ibong dumadagit. Siya kunong langgam nga dumadagit. Siya kunong ibong dumadagit sa halayong silangan. Kaya ra na nato magama-gamag istorya. Ang pangutana, doon na ba'y tao nga nakasaksi nga si Joseph Smith gipakataan sa langit ng amahan? Wa may nakasaksi. Sa to pa, gama-gama na ni Joseph Smith. Pwede ra ta magama-gamag istorya nga ako nakakita sa amahan, nakakita akong Kristo pinagi sa akong damgo. Ayaw mi ilara ana. Kanang mga Mormons magwaliwalis mga Katolikong inosente, tingalig makailad pa mo pero diri na mo di mo kailad. Kay ang akong pangutanan ninyo, karon kay si Joseph Smith nakakita man ka sa langit ng amahan. Pangutana, kinsang tawhanang nakasaksi nga si Joseph Smith nakakita sa amahan? Nganli kinsang tawhana? Wa mo may matugan. Sa to pa, pwede ra na mag-claim si Joseph Smith. Pwede ra na angkon-angkonon ni Joseph Smith, dili brad, uy kita bitaw ko brad. Sa imo laging istorya kay pwede man gama-gama ag istorya, di ba? Pwede man ta magbuhat-buhat ag istorya. Pero ang pangutana, naabay ebidensya. Be, naabay ebidensya bisag usa na lang ka tawo nga nakasaksi gyud. Nga nag-ingon la si Joseph Smith rabano gipakitaan ra ba gyud nakasaksi gyud ko. Bikinsa man, wa man, wala may nakasaksi. Claim ra man na ni Joseph Smith. Busa di na pwede tuhuan. Kay ang Biblia ra ba nag-ingon ra ba nga kana ra bang istorya dawaton kung kinahanglan jud ang usa ka istorya dawaton basta saksihan og duha o tulo. Pero kung wa gani kunoy saksi, matud pa ni Kristo ayaw dawatang istorya. Basahon nato ang Mateo 18:17. Unsay gingon sa atong Ginoong Hesukristo? Kung dunay mamulong matud pa ni Kristo, kinahanglan do na gyoy mosaksi ana. Bisag duha o tulo nga saksi. Pero kung wa gani mo saksi, ayaw tuho iyang istorya. Tanawara, atong basahon na Mateo 18:17. Unsa may mabasa nato sa Biblia? Nagingon, og kun dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Og kun dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka kobrador sa buwis. Unya unsay gingon dinhi? Dara ha, atong basahon na. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdala og usa o duha ka tawo aron matagsumbong ka pamatud-an sa duha og tulo ka saksi sumala sa gingon sa kasulatan. O tanawara, kung usa di ka tawo dili motuo sa pamahayag sa usa ka tawo, karon dili man kumutuo sa pamahayag sa Mormons basta way saksi. Nya unsa may gingon ni Kristo? Kung ang usa ka tawo dili motuo anang istoryaha, kinahanglan magdala kag duha o tulo ka saksi aron tuhuan na. Karon pangutana, kinsa mang saksi karon? Duna bay saksi nga tawo nga si Joseph Smith nag-ingon na agyo tawo nga nakaingon nga si Joseph Smith nakakita jud sa amahan? Be,
Wa may saksi, meaning angkon-angkon na ng Joseph Smith. Pila ra ba'y pagbuat-buat istorya oy? Ayaw ilarang itik. Di mi mailad. Ayaw ilara, mas mailad pa sigurong itik. Ang Katoliko nga nagtuon dili mailad sa mga Mormons. Unya karon atong balikog basa ang pamahayag sa mga Mormons. Unsay gingon dinhi? Si Joseph Smith nakakita sa atong langitong amahan og ni Kristo. Tanaw ha? Nakakita ko ro si Joseph Smith sa langitong amahan. Unya naara ba sa Biblia? Naara ba sa Biblia ang makakita ra ba sa Dios amahan mamatay? Hala, tanawa ra? Tanawa ha? Naara ba sa Biblia ang makakita sa Dios amahan dili gyud magpabiling buhi? Mamatay gyud. Asa mabasa? Mabasa kini nato mga higala sa Exodo kapitulo 23 nga nag-ingon ang Dios nga way magpabiling buhi sa tao nga makakita nako. Karon pangutana nganong wa man mamatay adtong higayuna si Joseph Smith? B. Pangutana, nganong wa man mamatay si Joseph Smith atong higayuna? Kung tinuod pa jud siyang nakakita sa langitong amahan. Kay naara ba sa Biblia nga ang makakita sa Dios amahan, ang makakita sa Dios dili magpabiling buhi, mamatay gyud. Pangutana nganong si Joseph Smith buhi pa man atong higayuna kung tinuod pa siya nakakita sa amahan? Sa ato pa usana siya kabakak. Matod pa ni Joseph Smith, nakakita ko sa langit ng amahan. Karon kung nakakita pa ka sa amahan, nga wa man ka mamatay atong higayuna. Kay naara ba na sa Biblia nga ang makakita sa Dios mamatay? Asa mabasa? Exodo 23. Nya karon pangutana nganong wa man mamatay si Joseph Smith atong higayuna kung nakakita pa jud siya tinuod sa amahan? Kay naa man nas Biblia. Nas Biblia Exodo kapitulo 23 nga ang walay magpabiling buhi sa makakita sa Dios. Busa patay gyud ka basta makakita ka sa Dios. Karon pangutana nganong wa man mamatay si Joseph Smith atong higayuna? Nagpasabot nga di gyud to ang amahan ang nakita ni Joseph Smith. Kay walay makakita sa Dios nga buhi, patay gyud. Kay naa nas Biblia, mamatay ang tao nga makakita sa Dios. Liman kaniya na si Joseph Smith nakakita kuno sa langit ng amahan. Kung nakakita pa si Joseph Smith sa langit ng amahan, mamatay unta to si Joseph Smith. Nya nganong nabuhi pa man si Joseph Smith atong higayuna? Sa ato pa bakak jud na ang iyang gisulti. Kay ang Biblia nagtudlo nga way mapabiling buhi kung makakita ka sa amahan. Nya karon ikatulong punto. Tinuod ba si Joseph Smith nakakita sa amahan? Atong patubagon ang Biblia kung doon na paggyutaw nakakita sa amahan. Atong basahon na Juan kapitulo 6. Unsa may pamahayag ni Kristo dinhi? Juan kapitulo 6 bersikulo 47. Dara. Juan kapitulo 6 bersikulo 46. Unsa may pamahayag ni Kristo dinhi? Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Oh, klaro ana? Wala pag yun tao nga nakakita sa amahan. Gawas niya adtong gikan sa langit nga mao si Kristo. Si Kristo ra gyud mo'y nakakita sa amahan kay tagalangit man si Kristo. Unya unsa may gingon ni Kristo? Wala pag yun tao nakakita sa amahan. Unya ngano moingon man si Joseph Smith nakakita ko sa langit ng amahan. Bakak man na. Kay kung tuhuan nato si Joseph Smith, mahog nagbakakon si Kristo. Kay unsa may gingon ni Kristo? Wala pa'y tao nga nakakita sa amahan. Wala pa'y nakakita sa Dios. Gawas ni Kristo. Kay gikan man siya sa langit, tagalangit gutos Kristo. Kita gutos siya sa iyang amahan, kay tagalangit man siya. Nya si Joseph Smith tagalangit din na, tagayuta man na. Nya unsay gingon sa Biblia? Atong basahon sa ambalaang kasulatan, Juan 6:46. Unsay mabasa diri sa Biblia? Niya, apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamay nakakita sa amahan. Oh, kasabot mo anang lamay? Ang nakakita day sa Dios amahan ang gikan ra sa langit. Kinsa man tong gikan sa langit? Si Kristo. Si Kristo ra ang nakakita sa amahan. No? Mao may gingon diri oh. Siya nga gikan sa Dios mao lamang ang nakakita sa amahan. Unya ngano miingon mo nga si Joseph Smith nakakita sa langit ng amahan? Pangutana asa may tuhuan nato? Si Joseph Smith o si Kristo? Si Kristo nag-ingon gud nga way taong nakakita sa amahan. Gawas kung tagalangit na si Joseph Smith. Mas mutuo pa ko nya tagalangit din na si Joseph Smith, tagayuta man na. Nya unsa pay laing pamahayag ni Kristo? Juan 1:1. Basa.
Niya. Unsay gingon diri? Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan maoy nakapaila kaniya. Be, ang pangutana kinsa may tuhuan nato, si Kristo o si Joseph Smith? Kay ang giingon na ba ni Kristo, wala pagayoy tao nakakita sa Dios. Kana lang pulong nga, wala pagyoy tao nakakita sa Dios. Unya nganong niingon man dinhi sa libro sa Mormons. Unsa gingon sa libro sa Mormons? Si Joseph Smith nakakita sa atong langit nung amahan ug ni Kristo. Kadakong bakak ana. Ang Biblia nag-ingon. Ha? Ang balaang kasulatan nag-ingon wala pagyoy tao nakakita sa Dios. Unya matud pa diri sa libro ni Mormons. Si Joseph Smith kuno nakakita kuno sa langit nung amahan. Pangutana. Asa may nagsultig bakak aniron? Si Kristo o si Joseph Smith? Kay si Joseph Smith niingon man nga nakakita ko sa langit ng amahan. Unya matud pa ni Kristo wala pagyoy tao nakakita sa amahan. Pangutana asa may tuhuan ako, si Kristo o si Joseph Smith? Mas mutuo ko ni Kristo oy. Kay ang atong Ginoong Hesukristo Ginoo guna di guna bakakon. Nya si Kristo tagalangit gyud na si Kristo. Si Kristo mo'y nakakita sa amahan kay tagalangit gyud na si Kristo. Kika na ba sa langit si Kristo? Mas nakakita si Kristo sa iyang amahan kay tagalangit man siya. Nya karon si Joseph Smith tagalangit din na, tagayuta man na. Nya unsay giingon sa Biblia? Unsay giingon sa Biblia? Wala pagyoy tao nakakita sa Dios. Kana lang pulunga ha. Di pa mo kasabot ana, kaklaro ani, kabisaya ani oh. Wala pagyoy tao nakakita sa Dios. Unya unsa may giingon diri ni Joseph Smith? Matod pa sa libro ni Joseph, ang libro sa mga Mormons, si Joseph Smith nakakita sa atong langit nung amahan. Liman ka na? Asa kay tuhuan nato no? Si Kristo ba kaha og kining basahon sa Mormons? Si Joseph Smith kuno nakakita sa langit nung amahan. Unya aritang Kristo, wala pagyoy taong nakakita sa Dios. Be, asa may tuhuan nato be? Timbang-timbangan kuno na ninyo. Asa may tuhuan nato? Si Joseph Smith o kini si Kristo? Sige. Naamang gyud tay sa labutan ba? Sayo na kay nasabton oy. Mahog hinuon nga si Joseph Smith mga higala bakakon. Kay kung di pa kung mutuutan ni Joseph Smith, tinuod man brad si Joseph Smith nakakita sa Dios. Na mugawa si Kristo hinuon, mahog na hinog bakakon si Kristo. Namakak na hinuon si Kristo sa iyang gipamulong. Kay unsa may giingon ni Kristo? Wa may tawo nakakita sa Dios. Walay tawo nakakita sa Dios. Unya arita sa basahon sa Mormons. Si Joseph Smith nakakita sa langit nung amahan ug ni Kristo. Pastilan mga higala. Mao ni mga higala. Kung ato ning tuhuan bitaw kining basahon sa Mormons nga tinuod gyud nakakita si Joseph Smith, mahog og bakakon si Kristo sa iyang gistorya. Mahog og bakakon si Kristo sa iyang gistorya. Kay si Kristo ra ba namulong wala pagyoy tawo nakakita sa Dios. Nya arit ang Joseph Smith, nakakita man kuno si Joseph Smith kuno sa amahan. Pagkabakako na mga higala, bakakon mga igsoon. Ayaw gyumugtuo aning pasiatab sa mga Mormons. Kay matod pa sa basahon sa Mormons, si Joseph Smith kuno nakakita kuno sa atong langit nung amahan. Pero kung si Kristo atong pasultihon, wala pay tawo nakakita sa Dios. Wala pay tawo nakakita sa Dios. Unya do na pay laing pahayag ni Kristo. Ato lang balikan ha. Muna nga kitang mga Katoliko, importante magtuon tag Biblia para dili ta mailad sa mga laing relihiyon. Dara ha, Juan 6:46. Unsa may giingon sa Biblia? Juan 6:46. Apan, matod pa ni Kristo ha? Apan, wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Liman kaniya na. Wala pa lagi nakakita sa amahan. Si Kristo ra siguro. Kung doon naman gali nakakita sa amahan, si Kristo ra siguro. Kay si Kristo tagalangit man. Tagalangit ra ba na si Kristo? Natural nagkita gyud to si Kristo kang amahan kay tagalangit guna si Kristo. Nya ang amahan tagalangit pod. Si Kristo ra nakakita. Pero ngano si Joseph Smith mga higala? Matod pa ni Joseph Smith, nakakita man ko sa amahan. Matod pa niya, si Joseph Smith nakakita sa langit nung amahan. Unya kung anhit ang Kristo, wala pay tawo nakakita sa Dios. Nya asa may tuhuan nato? Ang istorya ni Kristo, ang istorya ni Joseph Smith. Mauna mga higala. Maunang ikaduhang buslot. Mauna ikaduhang bakak sa mga Mormons. Una, unsa toy bakak sa mga Mormons? Ang ebanghelyo kuno ni Kristo na wagtang. Kay nangamatay na kunong mga apostoles.
Oh, ikaduha si Joseph Smith kuno nakakita kuno sa langit ng amahan. Ikaduha na sa nang buslot. Ikatulo ug ang katapusan sa di patamahuman. Ang simbahan kuno ni Kristo na wagtang. Tanaw ha, unsa ilang pamahayag? Ang simbahan kuno ni Kristo na wagtang kay gipanglutos kuno. Unya gawa sa gipanglutos nahitabo kuno ang dakong apostasya. Unsa nang apostasya? Pagtalikod. Pagtalikod sa tinuod nga pagtuo. Kay ang tinuod ang mga magtotoo kuno ni Kristo mitalikod sa pagtulunan ba. Muna nawagtang kuno ang simbahan ni Kristo. Nya kano sa man ibalik ang simbahan ni Kristo pag 1820 tanawa ra 1820. 1820 mga ison. Murag bikil-bikil ra gyud sila sa Tanduay. Kaya Tanduay ni abot ni mga 1854 man. Bikil-bikil ra sila sa Tanduay. Mo na mga igsuon, matod pa nila ang simbahan ni Kristo na wagtang. Kay tungod kay nanudlo namang ang nama kuno nahitabong apostasya. Unsa na apostasya? Pagtalikod. Pagtalikod mga igsuon ang mga magtotoo ni Kristo gipanglutos ang uban kuno ni talikod na kuno. Muto nahanaw kuno ang simbahan ni Kristo. Nahanaw. Mo na ikatulong pa doktrinas mga Mormons nga sayop. Nahanaw kuno ang simbahan ni Kristo. Pangutana, tinuod ba nga nahanaw o nawagtang ang simbahan ni Kristo? Atong patubagon si Kristo. Kung nawagtang bagyod ang iyang simbahan, patubagon nato si Kristo. Kay kini mga Mormons, nagtudlo ra ba sila nga ang simbahan ni Kristo nawagtang kuno tungod sa nahitabong apostasya, dakong apostasya. Unsa nang apostasya? Pagtalikod sa pagtuo. Ang uban kunong mga magtotoo ni Kristo ni talikod man, nibiya man kuno sa ebanghelyo, meaning nawagtang jud kuno ang simbahan totally. Nya kano sa man nahibalik ang simbahan pag 1820. Dara ha, karon. Arita. Atong patubagon si Kristo. Kung tinuod ba nga ang iyang simbahan mawagtang ba o mahanaw ba? Okay, atong patubagon si Kristo. Atong basahon ang Mateo 16:18. Atong basahon na Mateo 16:18. Unsa may atong mabasa dinhi? Si Kristo gyud moy namahayag ani. Si Kristo gyud moy nagsulti niini. Dili si Joseph Smith. Dili mga Mormon, si Kristo gyud. Atong basahon ang balaang kasulatan. Mateo 16:18. Busa sultihan ko ikaw, Pedro. Ikaw usa ka bato. Niingon si Kristo Busa sultihan ko ikaw, Pedro, ikaw usa ka bato. Og niining bato sukaranan tukuron ko ang akong iglesia sa ato pa simbahan. Sa ato pa si Kristo nagtukod og simbahan. Nya unsay mabasa dinhi? Bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Unsa di gingon ni Kristo? Si Kristo nagtukod og iglesia, nagtukod og simbahan. Nya matod pa ni Kristo, bisan pa di ay ang hadis sa kamatayon dili makabuntog sa iyang simbahan. Niya moingon mo ang simbahan ni Kristo na wagtang tungod kay gilutos, tungod kay dunay nahitabong apostasya pagtalikod unya nawagtang kuno ang simbahan. Bisan gani ang hadis sa kamatayon di magani makabuntog sa simbahan. Unya kamatayon na hinuon. Paglutos na hinuon, sayop ka na mga higala. Sayop na. Kay matod pa ni Kristo, bisan pa ang hadis sa kamatayon dili mabuntog ang iyang simbahan. Liman ka na. Kamatayon na ha? Dukot naman nila. Kamatayon na gani. Liman ka bisag pultahan pa sa impierno, bisag pultahan pa sa kamatayon, di gyud makabuntog sa iyang simbahan. Kana pagkahang paglutos. Paglutos lang mawa ng simbahan ni Kristo. Kana lang apostasya mawagtang ng simbahan ni Kristo. Bisan gani ang hadis kamatayon di ba gani makabuntog sa iyang iglesia. Mao ni hinuktok kay mga higala. Dili gyud mawa ang simbahan ni Kristo. Dili gyud mawa ang simbahan ni Kristo kay matod pa ni Kristo bisan ang hadis sa kamatayon dili gyud makabuntog sa iyang simbahan. Unya kana lang paglutos, kana lang pagpamatay, kana lang kanang pagtalikod lang sa pagtuo sa apostasya ra, mawagtang dayon ang simbahan. Di na mahimo mawagtang mawagtang ang lawas ni Kristo. Timan ibaya ang simbahan lawas ba ni Kristo? Kolosas 1:18. Ang simbahan lawas ni Kristo. Karon kung nawa ang simbahan, nahug na hinuon si Kristo wan ay lawas. O nalay nahabilin ang lawas wagtang. Kakuyaw gud ana. Wa mo kabasa sa Biblia, Kolosas 1:18. Ang simbahan lawas ni Kristo.
ang ulo sa simbahan si Kristo. Karon matud pas mga Mormons na wagtang kuno ang simbahan tungod sa apostasya, tungod sa paglutos na wagtang kunong simbahan. Karon kung nawagtang ang simbahan ni Kristo, wala day lawas si Kristo aniron. Kay ang simbahan ra ba lawas ra ba na ni Kristo? Sa to pa si Kristo ang nagpabilin ulo na lang. Wagtang wala ni lawas. Uy kakuyaw gud ani. Lawas na lang ay o na lang mo inhabilin ang lawas wagtang. Kay matud pa kuno nila na wagtang kuno, nawa na kuno ang simbahan ni Kristo kay tungod kay dunay nahitabong apostasya, pagtalikod bas pagtuo. Ikaduha pagpanglutos, nawa ang simbahan ni Kristo brad. Karon wa ka kabaw sister? Ang simbahan ra ba lawas ba ni Kristo? Buot ba natong sabton wal ay lawas si Kristo? Nawan ay lawas si Kristo brad? Tubaga yes or no? Napa may lawas si Kristo brad? Aw, wa mawa ang iyang simbahan. Kay ang kanang lawas ni Kristo kanunay gyud na mag-uban-uban sa iyang ulo. Kay si Kristo mao ang ulo, ang iyang simbahan lawas. Unsa din ang simbahan mga igsoon? Lawas na ni Kristo. Karon ang pangutana, kung nawagtang ang simbahan, kung ang simbahan nawa og nahanaw, pangutana, wala day lawas si Kristo aniron. Kay ang kana ding simbahan mga higala kung magtuon ta sa Biblia, ang simbahan mga igsoon, lawas kana ni Kristo. Kolosas 1:18. Ang simbahan lawas ni Kristo. Og ang ulo sa simbahan mao si Kristo. Karon kung tugutan nato ang giingon sa mga Mormons na wagtang kuno ang simbahan ni Kristo. Sa to pa na wagtang ding lawas ni Kristo. Sa to pa ni gawas ron o nalain habilin. Wala ay lawas si Kristo. Tubaga kuno na sister, wala ay lawas si Kristo o nalain habilin. Tubaga kuno sister, tinuod na wala ay lawas si Kristo. Tubaga ang kategorikal nga pangutana, wan abay lawas si Kristo sister? Yes or no? Mingon sila na apa brad? Aw, napa day simbahan? Wa day mawa ang simbahan. Di ba? Kay ang kanang simbahan lawas man na ni Kristo, di na mahimong mawa ang simbahan oy. Kay ang simbahan lawas na ni Kristo, mawagtang din ang lawas ni Kristo. Mao na hinuktokin ni mga higala. Ayaw mo pailad jud sa mga Mormons mga igsoon. Ayaw mo pailad sa mga Mormons. Wa gyud mawa ang simbahan. Kay si Kristo maingon, bisan ang hadis sa kamatayon di gyud makabuntog sa iyang iglesia. Di gyud mabuntog ang iyang simbahan. Bisan kamatayon. Nya kana ra hinung paglutos, kana ra hinung apostasya, mao hinunay makapawa sa simbahan. Bisan pa manggani ang hadis kamatayon di magani makabuntog sa iyang simbahan. Nya moingon mo mawa ang iyang simbahan. Mo na mga igsoon. Mo na mga igsoon. Matod pa ni Walter Apot mura deg manananggal. Mura gyud manananggal bro. Wagtang ang lawas, ang ulo nalay naglupad-lupad. Liman ka ang simbahan kuno matod pas panudlos Mormons ang simbahan nahanaw kuno na wagtang kuno kay gilutos man ang simbahan. Paglutos kuno gipamatay wala kuno ang simbahan. Unya kung nawan ang simbahan, unya ang simbahan ra ba lawas ra ba ni Kristo? Sa to pa wala di lawas si Kristo ron. Ang lawas ni Kristo na wagtang mura dinig manananggal. O nilan habilin ang lawas wagtang. Pastilan mo na mga igsuon. Mo na mga higala ayaw gyud mo pailad. Kay si Kristo miingon sa Mateo 16:18. It ego dico tibi quato es Petros, it super hang Petram, edificabo it forti inferi, non pribalibon adversum iam. Natod pa ni Kristo, bisan pang hadis sa kamatayon, dili gyud makabuntog sa akong simbahan. Dili makabuntog, unya mawagtang hinuon. Bisan gani ang hadis kamatayon, dili makawagtang sa iyang simbahan. Nya moingon mo lutos na wagtang hinung simbahan. But pamutbot ra gyud na usa na mao nang ikatulong doktrina sa Mormons nga bakak. Na ikaduha. Doon na pailain na. Tinuod ba ang simbahan ni Kristo na wagtang? Unya, nibalik ang simbahan ni Kristo pag 1820? Di yun na mahitabo. Kaysa wa pa ding 1820, pag 1890, wa pa din simbahan ni Kristo. Pag 34 AD, pag 35 AD, 36 AD, wa pa din simbahan, wala na din simbahan si Kristo. Sa to pa ni anong mga tuiga, pag 34 AD, 35 AD, wa pa din lawas si Kristo ana, kay nawa makuno yang simbahan. Nya diha na kuno nibalik ang simbahan pag 1820. Nya tinuod ba na nga ang simbahan nahanaw? Ang tubag di gyud na tinuod. Kay ang simbahan ni Kristo kanunay ng ubanan niya. Nya naabay ubanan ni Kristo nga nahanaw? Kay niingon gud si Kristo atong basahon ang Biblia. Mateo 28 bersikulo 19 ngadto 20. Unsay giingon ni Kristo? Niingon si Kristo sa iyang mga apostoles. Timan katong mga apostoles ni Kristo mao to ang unang simbahan. Maunang-unang organisasyon ni Kristo katong mga apostoles ni Kristo. Unsay giingon ni Kristo? Busa panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og tudlooy sila sa tanan kong gisugo ko kaninyo. Hinumdumi kini
Unsay giingon ni Kristo sa iyang simbahan? Hinumdumi kini, mag-uban ako kanunay kaninyo kada adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsay giingon ni Kristo, Brad? Si Kristo miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Katong mga tinun-an ni Kristo mao tong unang simbahan. Hinumdumi kini, mag-uban ako kanunay kaninyo kada adlaw, 5 ka kada adlaw mag-uban si Kristo sa iyang simbahan hangtod matapos ang kalibutan. Pangutana, natapos na bang kalibutan? Wala pa. Nya unsay giingon ni Kristo? Mag-uban siya kanunay sa simbahan. Sa to pa wa gyud di ay panahon nga ang simbahan na wagtang. Kay nga naman, ubanan niya kada adlaw. Karon kung ubanan ni Kristo kada adlaw ang iyang simbahan, kung nahanaw ang iyang simbahan, unsa may iyang ubanan kung nahanaw ang iyang simbahan? Logic ba? Kung nahanaw ang iyang simbahan ug nawagtang ang iyang simbahan, unsa may ubanan ni Kristo kung nahanaw? Kiniingon ko si Kristo, mag-uban siya kada adlaw sa iyang simbahan hangtod matapos ang kalibutan. Nya wa para ba matapos ang kalibutan? Sa to pa nagpabilin si Kristo nag-uban sa simbahan. Sa to pa gikan sa unang siglo hangtod karon 2022 wa pa matapos ang kalibutan, oy. Nagpabilin si Kristo nag-uban sa simbahan. Sa to pa pag-ingon ni Kristo, mag-uban ako kada adlaw. Unsay giingon ni Kristo? Mag-uban ako kada adlaw sa simbahan. Mateo 28:19-20. Karon, kung nawagtang ang simbahan ni Kristo, matod pas mga Mormons, nawagtang ang simbahan ni Kristo. Kung nawagtang ang simbahan ni Kristo, unsa may ubanan ni Kristo kada adlaw kung nawagtang? Sa to pa wala ta siya ubanan. Di ba? Wala ta siya ubanan. Unya unsa may gingon ni Kristo? Mag-uban man ko kada adlaw. Mag-uban ko kada adlaw sa simbahan. Sa to pa kada adlaw wa gyud mawa ang simbahan ni Kristo, oy. Wa gyud mawa ang simbahan ni Kristo. Kay ubanan na ni Kristo. Naabay mawa nga ubanan kanunay? Ang simbahan gani ubanan ni Kristo di gyud na mawa. Timan-i na. Mo na timan-i mga higala. Mga suking tigpaminaw, ang simbahan gani nga ubanan ni Kristo di gyud na mawa. Di na mawa, 5 ka ang Ginoo mo'y nag-uban anang simbahan na. Ang Ginoo mo nag-uban ang simbahan nya mawa na hinuon. Niya unsa may gingon ni Kristo, mag-uban ako kada adlaw. Karon, kay kada adlaw man kaha sa to pa sa wa pang 1820, sa ato pa pag 1870, 1520, nagyoy simbahan pa, nagyoy simbahan oy. Kay kada adlaw gud uban na niya. Sa ato pa dili lang 1820. No? Kada adlaw mag-uban si Kristo sa simbahan. Kay kada adlaw man mag-uban si Kristo sa simbahan. Karon, kung nawa ang simbahan ni Kristo, unsa may ubanan ni Kristo kung nawa pang iyang simbahan? Be. Kung nawa ang simbahan, kung nawagtang ang simbahan ni Kristo, unsa may ubanan ni Kristo kada adlaw kung nawa pa iyang simbahan? Kay niana ra ba si Kristo mag-uban ko sa simbahan kada adlaw? Karon, kung nawagtang ang iyang simbahan, unsa may ubanan ni Kristo kung nawa? Wala say ubanan kay nawa gud na iyang simbahan. Karon, matod pas mga Mormons, didto na kuno nibalik ang simbahan ni Kristo pag 1820. Pag 1820, didto na kuno nibalik ang simbahan ni Kristo. Ngano didto ra man sa 1820? Nga kada adlaw man siya mag-uban. Kato pa sa wa pang 1820 na nagyoy simbahan. Di ba? Kasimpol ra ana. Mao na mga igsoon, mao na ikatulong bakak sa mga Mormons. Okay mga igsoon, daghan pa ta kay tagtukion mga higala, no? Daghan pa kay tagtukion unya. Napatakoy ikaupat ani tukion sa mga doktrinas mga Mormons. Dili lang sana to mahurutanan kay do na pa may musod sa atong programa mga igsoon. Ato ni pasudlon si Limpanggong Aton Gregory. Ato pasudlon si Limpanggong Aton Gregory ha. Ato siyang iaksi, pasudlo na to siya mason. Ato siyang iad, si Aton Gregory mga kay musod siya sa ato ang tulumanon. Unya, mayong pagpaminaw ni hello brad ato. Maayong gabi Mayong gabi brother. Okay na imong mata? Wala na mag dinggit. Tayo. Sige, ano? Kasi theory of apostasy kanang nawagtang ug nahanaw ang simbahan sa unang ako hapit sad ko nituwa na brad. Hapit sad ko sa una nituwa na theory of apostasy o kanang nawagtang ba. Nya nay kun may gisugo lang tao para balikon og tukod ba. Ang nana mo na theory of apostasy.
Then iyahay na sila angkon kung kinsa na tawhana. Pwedeng si Joseph Smith ni angkon. Hasta po ng ibang mandiragit. Hasta po ng uban diha ni angkon nga pag abot nila niabot ng tinuod. Which is nakaana ko nganong ang question sa una gilutos no. Muana sad sila nagtago niya hanaw. Ako nganong mahanaw man nga gisaaran man ni Kristo nga ubanan hangtod sa hangturan. Nahimong baka kon sa Jesus kung nahanaw to. Kung usapan ako argument ana. Ningon man diha sa nakalimot ko sa bersikulo murag sa Efeso 5:23 hindi sa sunod ana nga bersikulo mangguro. Si Kristo daigin sa simbahan sa tanang henerasyon. Amot asa na bersikulo brad nakakanumdum ka na sa tanang henerasyon. So nakaana ko nganong naa ba di henerasyon nga nahanaw nga nagpabilin nga henerasyon nga ay na henerasyon ba nga wala na nagdaig kay nawagtang yan ibalik na pag-abot atong mga tawhana nga nagpatuo-tuo nga nakakita sa kaparehatong Joseph Smith o sa tiyang gingon nakita siya sa Dios Amahan ug ni Kristo. Ang usapod di kana siya kuno ang igbong mandaragit sa Far East which is nakana ko pwede ra gyud mo angkon pwede ra man angkon pero lisod ang pagpamatuod o kung ila maging pamatudan maklaro nato nga dili tinuod wala igong ebidensya. Mora to ba? Sakto gyud no. Kanang pag-ingon diha ang simbahan ganing ubanan ni Kristo di gyud na mahanaw. Ubanan gyud na ni Kristo. Ginoo na nag-uban niya mahanaw na hinuon. Gituyo man guna nila bro nganong nagdoktrina sila na nahanaw ang simbahan aron ipalusot nga si Joseph Smith maoy mutukod. Maoy mutukod sa simbahan nga nahanaw kuno. Kay kano sa natukod pag 1820 kuno. Naman na sa ilang basahon sa Mormons na ako'y basahon sa Mormons. Kining basahon sa Mormons nga matud pa kuno nila nga nahanaw kuno ang simbahan ni Kristo. Nganong mahanaw man nga ubanan man na ni Kristo. Nabay ubanan ni Kristo mahanaw nya kada adlaw pag yun niya ubanan, di ba naman na sa Mateo 28:19-20 nga ningon si Kristo sa iyang simbahan nga mag-uban ako kada adlaw hantod matapos ang kalibutan. Karon kay kada adlaw man sa tuba wag yun mahanaw. Pag 1820 wag yun mahanaw. Kay kada adlaw gud. Nya karon pag ingog kada adlaw, nya kinsa may muuban sa simbahan? Si Kristo. Nya nganong nanudlo man mga Mormons nga nawhanaw ang simbahan tungod sa apostasya. Bisan pag dunay nahitabong apostasya, wa magpasabot nga nahanaw ang simbahan. Kay Ginoo gyud nag-ubanan ng simbahan nya nahanaw hinuon. Di ba sa likwaot kay paminawon, Ginoo mo'y nag-uban sa simbahan nya nahanaw hinong simbahan. Nya ikaduhang punto. Di ba ang simbahan lawas man ni Kristo? Di ba lawas man ni Kristo ang simbahan? Kolosas 1:18. Karon kung nahanaw ang simbahan, wala day lawas si Kristo ani ron. O na lang di pulos muro rin manananggal. O na lang pulos galupad-lupad ang lawas wan Di ba? Kataunon ba? Nya karon. Sayop man na. Sa ato pa nahanaw ang simbahan daw ni Kristo. Dito ra ni balik pag 1820. Kay ang nagtukod kuno si Joseph Smith. Tanawa ni ilang angkon-angkon. Sa ato pa, sa wapang 1820, wala pa day lawas si Kristo ani. Wa pa day lawas si Kristo kay ang lawas ni Kristo simbahan man. Nya dito naman ibalik ang simbahan pag 1820 matod pas Mormons. Sa ato pa sa wapang 1820, wa pa day lawas si Kristo ani. Pulos ra day ulo. Mo na mga igsoon nga dili gyud mahimong mahanaw ang lawas ni Kristo. Now, ang lawas ni Kristo ang simbahan di gyud mahanaw. Kay ngano man ubanan man ni Kristo kada adlaw ang simbahan. Mao na nga dili gyud ta magpailad meaning mga laing relihiyon mga igsoon kay sayon ra kayo pag claim bitaw si Joseph Smith kuno propeta. Kung propeta pag gipangutanan nako sila paghapon katong duha ka babae nila bro Anton. Kay do naman goy misyonero nila ba. Missionary kuno sila nagpakita pa sila atong nimtag. Naman sila nimtag dire. Church of the Latter-day Saints. The Church of Jesus Christ. The Latter-day Saints. Oo, kana. Misyonero kuno sila. Mo to nagihunahuna ko nga di gyud ni basta-basta siguro. Pangutan-on ni may gyud ni manubag kay mga misyonero god. Di ba? Kay katong mga misyonero ni Kristo, di ra ba to basta-basta? Gilngir ba to kaalam? Katong mga apostoles, mga misyonero ra ba to? Mga misyonero to ni Kristo, hindi to basta-basta ang kaalam sa mga apostoles. Nya karon, katong mga duha ka babae Brad Anton, giwalihan ko nila. Ako yo gituyuan nila gwali, gituyuan gyud ko nila gwali. Wa siguro to kailasan nako siguro ba. Moto nga
Giwalihan ko nila, matod pa kuno nila, Brad, misyonero mi Brad sa the Church of Jesus Christ. Ang ilang simbahan bro, naman na sa Nunok, diri sa Bunok. Mao man dako sa diha sa simbahan sa Nunok. Nya ako silang gipangutana. Ako silang gipangutana nga kana si Mormon kay nama sila libro nga Book of Mormons, di ba kanang Book of Mormons? Naman ko ana nga libro na diri sa ubos. Kanang si Mormons ba murag narato siguro to mga babae ato bro. Akong pangutana nga kana si Mormons ba unsa man na siya? Propeta na dili. Niangkon man sila propetas Mormons. Nya akong giingnan sila nga ang ako na ba nahibaw-an nga propeta Brad? Kato ra ba si Ezekiel, si Isaias, si Jeremias? Ang mga propeta sa Dios Brad naag yun na nakasuwat sa Biblia. Karon Brad, kung man ko kailaan ng Mormons. Basahi ko nung Biblia Brad. Basahi ko nung Biblia nga nag-ingon ang Ginoo nga si Mormons propeta. Basahi ko nung Biblia. Kabaw ka Brad, Anton unsa ilang gitubag? Ningon sila bro, ay assignment na na nimo na mo bro. Di man kay assignment ra ko no. Kay nakapangutan na ko ba? Ako Brad nagbasa nagbasa ko Biblia. Ang nahibaw-an na ba na akong propeta si Isaias, si Jeremias, si Ezekiel. Mo yun ay propeta sa Dios. Ang ilang mga ngalan nasuwat yun sa Biblia. Karon pa man ko kakitaan ng Mormons. Ay karon pa man ko kabawan ng ganang Mormons propeta man din na. Karon basahi ko nung Biblia nga si Mormons propeta. Kay si Ezekiel naman as Biblia. Propeta man sa Dios. Basahi ko nung Biblia Mormons propeta. Oy, ang gikuha nila Book of Mormons man. Gikuha sila Book of Mormons nga naa silang bag. Muto akong gipangutan na unsa man na siya? Book of Mormons, Brad. Oh, ang akong pangutan na Biblia man. Wa man ko mangutan na Book of Mormons. Sa Biblia man akong pangutan na. Akong pangutan na naabay mabasa sa Biblia nga si Mormons propeta. Oy, ang ilang gikuha Brad, ilang ang libro. Oy, ayaw kog basahin ang inyong libro, na pa di mo ilang gituhuan. So, Brad, kay kini kunong ilang libro mo kuno na katapusan kasabutan ni Kristo. Kanang libro sa Mormons mo kuno na katapusan sa kasabutan ni Kristo. Ya, ako pangutan na Brad. Asa man na mabasa sa Biblia nga doon na pa ikaduhang kasabutan si Kristo nga mao ng Book of Mormons. Tabaga sister ha. Asa man mabasa sa Biblia nga si Kristo nag-ingon nga doon na pa sa ikaduhang kasabutan nga mao ng Book of Mormons. Asa man na mabasa sister? Wa katubag bro oy. Wa katubag. Assignment. Ningon siya assignment lang na bro, balikon lang kanamo. Ilan natong palusot. Lakto pagkasulti gusto na to musibat. Murag yung sila nakakitag apat bro kay sirit pa sa kwitis. Sirit pa sa kwitis. Wag tagkalit. Mo to gihatagan na lang ko ani Gihatagan na may ko ani. nakahat gitagaan ka na no, ganan ko mga anak biya mag-collection ko. Nindot bro kay ato dito nang tunan ba. Daghang gigpalpak diri bro. Akong gi-highlight mga palpak. Mga Ay. Klaro kayo. So, mo na bro. nakadugang sa akong gisulti ganiya ba? Ani mo sa ni akong argument pod ay mo gini ang nakapaduso nako nganong wa ko motuo sa theory of apostasy. Awa na ang si Kristo mismo nitukod. Nya kato ko nung simbahan hanaw. Nya pag-abot nila sa katong mga niangkon nga sila nay gisugo sa pagtukod. Akan ako nung simbahan na di mahanaw. Uy, mas gamahanan pa di mo Jesus kay ang ka-Jesus nahanaw lagi to ya inyong pagtukod kamo gisugo. Di man nun mahanaw. Mo na magkatawa ko. Murag lisod ni tuhuan. Mo to naka-decide ko nga di ko motuo sa theory of apostasy. Tinuod na mga apostasy na itabo pero wa na wahanaw ang simbahan. Manaw. Kay daan naman ang gisulti ni Kristo, doon na mahitabo nga apostasya. Unsa nang apostasya? Pagtalikod sa pagtuo. Doon na may ubang mga tao nga nitalikod sa pagtuo. Pero tanan din nitalikod. Wala. Kay kung tanan pang nitalikod, makaingon gyud tahanaw gyud. Di ba? Kung tanan pag yung nitalikod. Doon na may uban, adara. Usa sa gamito nila bro, kanang naa sa unang Timoteo 4. Atong basahon na. Kay mo man ilang teksto gamiton nga nahanaw kuno ang simbahan ni Kristo kay tungod kay nama kuno'y dakong nahitabong apostasya. Dara atong basahon na unang Timoteo 4:1. Pero wa man nila ayo magbasa bro. Ato lang basahon na unang Timoteo. Unang Timoteo 4:1. Dara. Atong basahon na. Nag-ingon din ang espiritu tinaw nga nag-ingon nga may mga tao nga mamiya. Tanaw ha?
Dunay mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Mao'y ilang sundon ang mga bakakong espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. Tanawa ha, obserbar ha, mao ni usa sa gamiton. Mao gani gamiton sa mga iglesia ni Kristo kay nitalikod kuno ang tinuod nga simbahan. Pariharam sila doktrina sa Mormons asa kaning iglesia ni Kristo may tungod sa apostasya. Matud pa diri sa Biblia tinuod naay mamiya sa pagtuo. Pero wala mo ingon dinhi nga tanang yung magtutuo mo mamiya. Wa may mabasa nga mamiya tanang magtutuo. Doon na lagi ingon diri dunay uban. Dunay uban nga mamiya sa pagtuo. Sa umaabot nga panahon sa to pa kung ingon kag dunay uban sa to pa dili gyud tanan. Busa katong tanan ay katong uban nga namiya mao toy mga nitalikod. Mao toy natabong apostasya. Karon katong uban nga wa mo biya mao toy nagpadayon sa wali sa mao toy nagpadayon sa nagwali sa ebanghelyo. Niya nawa dayong ebanghelyo ni Kristo. Nga dili man tanan na miya na may nagpabilin busa katong nagpabilin mao toy nagpabilin pagsangyaw sa ebanghelyo. Nya ngano niingon mga Mormons nga nawagtang kuno ang ebanghelyo. Wa mawagtang oy kay doon na may nagpabilin. Moto katong nagpabilin mao toy nagsangyaw sa ebanghelyo ni Kristo. Kay kung tanan pang nitalikod may posibilidad nga nawagtang yung simbahan. Kung tanan pagyud. Pero ang giingon sa Biblia dunay uban. Dunay uban pero dili tanan. Dunay uban nga mamiya sa ilang pagtuo. Sa to pa kay duna may uban dili tanan. Busa katong uban nga nagpabilin mao toy nagpabilin pagsangyaw sa ebanghelyo. Nya usaon man pagkawagtang sa simbahan. Nga duna may uban nagpabilin. Di ba? Mao ra na niya bisag dunay nahitabo nga apostasya o sa pagtalikod sa pagtuo nanudlog mga sayop wala magpasabot nga ang simbahan na wagtang. Wala magpasabot nga nawagtang ang simbahan. Kay tinuod man daan naman ang gisulti ni Pablo nga matod may Pablo nga moabot ang panahon nga inigtaliwan na nako nining kalibutan na sudlon kamo sa mga mabangis nga mga lubok. Sa to paambot pasabutan na ang simbahan. Sudlon kuno sa mga mabangis nga mga lubo. Sa to pa kining mga mabangis nga mga lubo, dili lang kay mo kunis-kunis ni sa simbahan, mulutos, magtudlo po dig mga bakak nga pagtulunan. Pero bisag gisud ang simbahan, wa maunsa ang simbahan. Na wa maunsa. Kay pareha ra guna sa katong apostolis ni Kristo sa 12 ka apostolis ni Kristo. Doon na magitaw nga nasudlag yawa. Di ba sa grupo sa mga apostolis ni Kristo doon na may tao ato nasudlag yawa. Kinsa man si Judas. Si Judas sudlag yawa pero nabungkag ba? Nabungkag ba ang 12 ka apostolis? Bisag dunay usa ka tawo nga nasudlag yawa? Wala. Ingunana usab na ang simbahan ni Kristo nga bisan tuod dunay mga lubo nga mi kunis-kunis sa simbahan, nagluto sa simbahan, wa maunsa ang simbahan, wala mahanaw, wa mawagtang. Ana ra na siya kasimpol. Kay ngano man, kay kung mahanaw man gud ang simbahan, mahug magugbakakon si Hesus. Mag-uban man siya kanunay sa simbahan. Nya, karon pangutana. Kung mahanaw ang simbahan, unsa may uban na ni Kristo? Mahug og bakakon si Kristo nga Ginoo na gyud nag-uban sa simbahan, nya mahanaw hinuon. Sakto to imong argumento, Brad Gregory. Sakto to imong argumento kay inigtukod na ni Joseph Smith 1820. Kini nga simbahan na mao na gyud ni magpadayon, din na gyud ni mahanaw. Nya kato kang Kristo mao na hinoy naanaw. Mas gamhanan di si Joseph Smith kay ni Kristo kay si Kristo nagtukog simbahan na wagtang man. Nya ka Joseph Smith hinon mao hinoy di mahanaw. Mahug day mas lig-on ni ka Joseph Smith kaysa atong Ginoo. Di ba? Mo sa akong naunaan, Brad. Mao So, na Brad. Out sa na ko, Brad. Salamat kayo sa pag-accept. Yeah. Okay, Muna salamat, Brad. Okay, salamat po. Nakita niya sa mga study na mo ron. Ha? Okay, salamat, brother. Salamat sa mga nitanaw. Salamat ug dasig lang niyo kanunay. God bless. Salamat, Brad. Salamat. Okay, mga higala, unya wala mo gyud tay ora igong panahon mga igsuon. Unya ato na lang ning basahon ang mga komento diri mga higala no sa di pa ta mahuman. Salamat sa mga 4 viewers, no, hinaot managhan pa ning atong mga naglantaw nato karon. No, hinaot nga sundan pa ko ninyo sa mga pipila ka mga adlaw. Sundi gyapon ko ninyo mga igsuon nga magtuki tas mga pagtulunan sa simbahan ug manubag tas mga pangutanas mga laing reliyon mga igsuon.
pangatake sa laing reliyon atong pangtubagon mga igsoon. Muna mas bintaha gyud na ilaing reliyon mosulod diri sa ato programa aron makahunat siya pangutana nato ug ato nang tubagon. Nya wa may laing reliyon ni sud sa atong programa, ato na lang ning humanon. No? Unya salamat ni Brad Anthony Cañales sa paglantaw, Walter Apot, salamat sa inyong paglantaw. Vicente Andrews Abriana, salamat sa inyong paglantaw. Ni Raymond Samson Cañales, salamat sa inyong paglantaw, brother. Padayon bro, grabe imong kakugis pagsangyaw. Matod pa ni Raymond Samson Cañales. Praise the Lord, Brad. Ang tanang kaayo, Brad, gikan sa Ginoo. Og ni Herms Luina, amen. Matod pa ni Herms Luina, taga Kalbayog, Samar. Salamat sa iyong paglantaw. Ni Limpanggong Atong Gregory, katong misod sa atong programa paganina. Moto si Brad. Limpanggong Atong Gregory. Salamat sa iyong paglantaw. Kunya, matod pa ni Brad Jefferson Mascardo. Salamat sa inyong paglantaw. Ug labi na gayon ni Jojo Tiguilo, salamat sa inyong paglantaw. Elias Mahilom, salamat sa inyong paglantaw, brother. Budyungan Vicente, salamat sa iyong paglantaw. Og ni Lynn Predingqui Manggubat, salamat sister sa inyong paglantaw. Tata Maglinte, salamat sa inyong paglantaw. GB Vons Electricimo, salamat Brad Vons sa inyong paglantaw kanunay sa atong programa. Og ni Arnel Llanes Ropero, tama bro. Salamat, praise the Lord. Kaniya, Jesus Pading, banat bro. Efren Tangob, salamat sa inyong paglantaw. O ni Rick San Parkon, salamat sa inyong pagtanaw sa atong live. O niya, Ninoy Navarrete Bihik, usa ka minister sa Lourdes Parish, Cebu. Salamat sa inyong paglantaw. O niya, Walter Mirapot, mura di ay bro, manananggal, wala may lawas. Haha, katawanan ning mga Mormon. O, katawanan gyud ni brong ilang doktrina. Lynn Predingqui Manggubat, salamat sa inyong paglantaw. Salamat sa mga kanunayong kugis, pagsangyaw sa kamatuoran, Brad. God bless you. Salamat, brother. Salamat, sister, sa inyong paglantaw. Vince Ascuna Adolfo, Brad Bini Adolfo, salamat. Salamat sa inyong paglantaw, brother. O niya ni Gilso Son Pasco, salamat sa inyong paglantaw kanunay sa akong programa. O niya, pinaot, kung doon na mo YouTube channel, pwede ninyo i-upload. O doon na mo yung mga GC, pwede po ninyo i-share kining akong Facebook live para daghang makadungog sa akong mga live, para daghang mga Katoliko nga ma-educate sa ato ang pagtulunan sa simbahan. Jason Sian Tadlas Roman, salamat sa inyong paglantaw, brother. O ni Melvin Inciana Talaban, ang asoy nitiban og Gulyat. Asoy nitiban og Gulyat. Tigpaminaw siguro ni sa drama sa DYHP, matag hapon. Melvin Inciana Talaban, ang asoy nitiban og ni Gulyat. Og ni Jumil Balura, salamat sa inyong paglantaw. Jumil, Braji, mayong gabi. Jumil Baluria, wala kakabot, brother. Sa akong topic nga gisgutan pa ganina, pwede rin nimo i-review, brother. No, pwede rin nimo i-review ang ako ang gihisgutan nga topic. Kay hapit naman tamahuman, nagbasa naman tas mga komento. No, Jumil Baluria, pwede rin nimo i-review balik ang akong live. Okay, salamat sa paglantaw po ni Toto Lakundi. Salamat, brother, sa inyong paglantaw kanatong tanan. Okay, mga igsoon, wala magyutay oras mga higala, nya sundi ko puhon. Nining atong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. O niya, sa di pa kumahuman di mga higala, pahibaw lang. Ayaw kalimot sa pag-like and follow sa akong FB page, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Ako anang FB page ha. Niya, ang picture ana niya, simbahan sa Roma. Kung niya doon na pagkuilay ipahibalo, ayaw po mo kalimot sa pag-like and pag-follow sa FB page sa Yagyagan sa Kamatuoran. Please like and follow mo. Kung niya doon na po yung mga YouTube channel. Kung kinsa to yung mga wala pa makasubscribe, please subscribe mo ani nga mga YouTube channel nga akong paghisgutan. Una, ang Pilans 57 CFD YouTube channel, subscribe mo. Ikaduha, G1 Pasiones YouTube channel, subscribe mo. O ikatulo, kining ako ang YouTube channel, Giancarlo Badinas, nako YouTube channel, subscribe mo. Ikatulo, ay ikaw pat ang Julius Warrior YouTube channel, mga igsoon. Okay, daghang kay salamat mga higala. Nya wala mong gyutay oras. Tagbo tapuho ni ining atong tulumanon ug inyong tulumanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko, ang Dios manalangin kanatong tanan. Bye-bye ug God bless kanatong tanan.